Nagkaguliyang ang mga residente sa duha ka purok sa St. John Bukana, Barangay 76-A, Davao City, pasado alas 3 sa hapon kagahapon, dihang kalit miulbo ang dakong kalayo nga milamoy sa kabalayan sa lugar. Makita sa video nga iyahayog paningkamot ang mga residente sa pagsalbar sa ilang mga gamit. Sa laing video nga kuha sa residenteng si Tristan Ainen, makita ang baga og itom na kaayo nga aso gikan sa nagdilaab nga mga balay nga gama sa mga kahoy ug kalakat. Ang ubang residente sa lugar mitabang na sa mga bumbero sa pagpalong sa kalayo. Ihaysab og diskarte ang mga residente aron masalbar ang ilang kaugalingon sa peligro. Naglisod ang mga bumbero kay piot kaayo ang kalsada. Sa video, makita sab nga nagkalapok-lapok ang lawas sa ubang residente human sila miambak gikan sa ilang nasunog nga balay sanglit gipangtukod kini sa katunggan. Ug gisud-ong na lang ang hinay-hinay nga pagkaugdaw sa ilang balay. Nakita ko na ko ang kalayo sa pagtanaw na ko, pagdagan ako sa balay na nasunog. Kusog naman kayong kalayo. Hindi naman ako maapas, hindi naman ako makaya ang kuhan sa fire extinguisher. Eh, kung talang na ako akong fire extinguisher, nandun siya mapalong niya, napitik-pitik naman ang kurinti sa kuhan, sa poste mo. Itong ngatras na lang ko. Nya naman to yung mga kauban ako rin nga mga rescuer pod nga dito man to sa bureau kuan sa Agda mo to yung tabang diri yabos lang tubig na magdito ganing sulod kay naman sa taas ang simuno ang kuan ang kalayo ang kusuga nya kani atras na lang umi kani sir kaning tungod mismo sa akong kuan gi barugan kani nya padung dito sa kuan nabilin pa na si nagbarog. Na ako sir nya na ako'y nabantayan ng kani lagi kani nag-attack ko moy among nangita mig paagi nga ko nya apaw naman kayo ang kuan kalayo. So na mo to nakasalbar ko sa kaldero. Mo to pagtanaw lang dikit na diyang kuan kay lahi waya pagka kuan sa kalayo sir kay murag kuan siya ba kanang tungod sa hangin kusog kay hangin. Subay sa report sa Bureau of Fire Protection, 40 ka mga balay ang ilang na-record nga nasunog. Sumala ni Fire Inspector Manuelito Ong sa SIR Fire Station, padayon pa ang ilang gihimong investigasyon aron matino gyud kung unsay hinungdan ug asa nagsugod ang kalit nga pag-ulbos sa kalayo. Karong adlaw nag-conduct mi og follow-up investigation. No? Sa karon dili pa anyway, gi-invite na mo tong kung asa nagsugod ang kalayo katong okupante nga si Agnes Araceli. Actually, renter ni siya sa balay ni Janet Kabilis, no? Dito sa second floor nga bahin sa balay ni Janet. Og siya ang posible nakabalo unsay cause sa sunog. Kaya nga invite na mo siya karon ipaabot na mo siya for validation. Dugay gud siya kay ang contributory ato is ang atong road access. Kaya kung tanaw ni mo ang sitwasyon, one way in, one way out. So kung makasulod ka, usa ka fire truck, maglisod na kagawas kay sunod-sunod naman itong mga fire truck. So anak kalisod ang sitwasyon sa bumbiro. Halos mahurot ang mga hoses para lang maabot dito sa origin of fire. Pero sa record sa barangay ug CSWDO, hapit na 200 ka mga balay ang naugdaw sa sunog kagahapon. Kapin 200 na sab kapamilya ang apektado. Gibana-banang anaas sa 1 milyon ka pesos ang danyo sa sunog. Wala hinuoy na record nga naangin nga kinabuhi. Temporaryong nagpuyo sa duha ka gym sa lugar ang mga nasunugan. Nakadawat na sab sila og hinabang gikan sa gobyerno ug pribadong sektor. Kinanglan mig water gyud natural. Water ug food ana lang sa for in preparation for tulo ka adlaw nga naglisod na sila. Dagang patag makinahanglan ang ilang mga gamit o sa diha. Kunya nanawagan po sa initsing nga moadmin na sila dire para ma-validate po nila o pila jud ka buok ang tagaan nila para sa kining temporary nga pagpatindog sa ilang balay. Eugene Hinutan, Newsline Philippines, Davao Region. Stay safe.